Hi everyone! Hello! Hapit na mong wedding anniversary. So, karon lingaon sa muna mo. Sa mong golden voice. Golden voice, ha? Okay. Ready na mi. Paminaw lang mo sa mong tingog. Tingog pang wedding anniversary. COVID-D. On WD. Kanta mig Bisayan version. Ikaw una. Bisaya wa kulay, sayaw lang sa uban. ikaw may gusto ko, Nganong ako nga na may uban. magsayaw jud kaday. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, Unsay irog, irog-irog ang taon jutay. Duhal ka kuday, halok lang sa uban. ikaw ang gusto ko, Nganong ako nga na may uban. maghalog yun tanay. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, Unsay irog, irog-irog ang taon jutay. Kanya ka ni mong magsayaw di ay muat ka kulunag ay. Balik. Sayaw ako day, Sayaw lang sa uban. ikaw may gusto ko, Nganong ako nga na may uban. magsayaw yun taday. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, Unsay irog, irog-irog ang taon jutay. Makakuday, halok lang sa uban. ikaw may gusto ko, Nganong ako nga na may uban. maghalog yun taday. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, Unsay irog, irog-irog ang taon jutay. Ilatahan mo sayaw day, buhat kaon hanggang lukay day. kanimo walagi ako'y gusto. Kay kanang imong sinayawan kinaraan. Kanindot kahang mong sayaw day, buhat kaon sa kandulukay day. Kanimo walagi ako'y gusto. Kay kanang imong sinayawan kinaraan. Masayaw ako day, Sayaw lang sa uban. ikaw may gusto ko, Nganong ako nga na may uban. magsayaw yun taday. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, Unsay irog, irog-irog dito kamay jutay. unsay irog, Irog-irog kita dire jutay.
Katuwaan lang po, ayaw mi i-bash. Katuwaan lang jud. Kay walay lingaw. Bitaw, gusto na mo lingawon mo pero moro jud to mo ang nakaya. So ayaw lang din niyo i-bash. Kindly greet us advance happy wedding anniversary. It will be on February 11. yes. We'll be celebrating our 16th Wedding WD. anniversary. WD. Huh? WD. Wedding. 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 Wedding anniversary. So we happily married for 16 years. Yes. Last February 2006 ni nagkasal. Yes. And blessed with one Yeah. child. Isa lang. Isa lang tama na kay kapoy Just na one magbalik sa for una. today. He's now 15 years old. Hopefully it will be 2 or 3. Ayaw na. Tama na. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Hope nalingaw mo. Thank you and God bless.